Hi guys, good morning. Time check. Time check ato dahil guys, tanawa guys ha. Alas 3:51 so manggikan nami para ilang kuan. Layang usa ka bahandi ni 9hits TV. Adto tikit na. Abot atong barko guys ay mo pay paglarga. Kami kaabot tang waiting na sa miglaing guys. Sa pag-abot guys nga. Ah. Sa pag-abot nga ang gato pokusgan gamay magsimog pangusnit. Ama ako sugayo. Way tuog. Nahiubos pa ko ani niya gabi guys kaya akong giingnan nga ayag laag kay manglakaw mig sayo. Wagid mo patuon ako. Wa ko kasabot sa mga bate nga naglagot ko niya murag bubuto akong dughan sa kagool. Unya ka nang na ay gusto ko nga di na siya pakuyugon ako. Ta. Sure. Ambot lang ng tawhana guys, di jud siya mutuon ako mura lang gilaliman bas gibatis inahan ba nga pugngan di mutuo. Makaingon na pugkog na maura. Iyo kasabot. Makapangluod ta. Kami nang Makaingon ko guys nga sa sunod di na ko magpahibaw ani niya kay di ko pakuyog ani. kami nang sa load. Los ni mo teng. Mahal ka guys. Oh. Oy. Man ako. Ya, way tugtog tibok gabi eh. Iuli alas 3 na guys. Kisa may di maglagot ana. Guys, good morning guys. Nana ko diri sa kuan guys, nana min abot na mi diri sa Tabwilan Wharf. Ako may pakita guys oh. Nana nakatungtong na mi sa kuan sa barge na. Nay hagdan guys, kat-kat ta guys ha. Mo kat-kat si Nights diri guys. Oh, nako dire. Guys. Hi, good morning. Kumusta mong tanan mga guys?
Na ako diri nagbuot-buot kog saka diri guys. Kay ako mo patanawon diri. Oh, di na liwag ng barko guys. Kana di anang dapita guys ay nakakuyog ko dihang kabilyo kay namasulmi kana di ana oh kana nga lugar. Namasulmi niya ng kabatuan. Mga pila na ka tuig nangagi. Mahinumdum lang ko dihang dapita ba. Namasulmi diha. Nya wa jud mi kuha.